Atubangan sa kauban ng mga senador, gipakita ni Senador Amy Marcos ato sa iyang privilege speech ang nahimong plano matud pa sa kasamtangang administrasyon nga magbaton og charter change ug ang posibleng term extension sa mga opisyales sa gobyerno. Gani pipila ka mga senador ang nakita og nalambigit usab sa mga video nga maoy miduso matud pa sa pag-amendar sa konstitusyon. Atong paminawon ang nahimong pamahayag ni Senador Amy Marcos. Impeachment, no elections, term extension. Ito ang inaatupag ng ilang mambabatas na nagiging mambubutas ng sikmura ng taong bayan. Inuuna ito kesa gutom, trabaho, kalusugan, kabuhayan. Gusto nilang pahabain ang paghihirap ng Pilipino. Gusto ata nilang gumapang ang bayan sa dusa. Human sa mga presentasyon ni Senador Marcos, gilayong mialma ang mga senador di inusa niini si Senador Mig Zubiri. Punto niya, propaganda lamang kini og walay basihan ang maong seryosong akusasyon sa senadora. Tungod ini buot nga ipatanggal ni Zubiri sa record ang maong gipresentar nga video. At ang minapamahayag ni Senador Mig Zubiri. I just want to point out that the video that the lady senator presented was obviously opinionated, a propaganda tool, right? It's should be stricken off the record, Madam President, and it's unparliamentary. Samtang niuyon sab si kanhi Senate President Tito Soto sa punto ni Senador Zubiri. Matod niya nga angay magbaton og saktong impormasyon gikan sa source. Iyang gibarugan nga sukad pa sa una siya dili gayud uyon sa pagbaton og charter change or pag-amendar sa konstitusyon. At ang pinang punto sab ni Senador Tito Soto. I have never been in favor of cha-cha charter change. Never. From the day I became a senator up to the present, ang dami namin pinagdaanan dyan. Ang mas gusto ko, cha-cha. C-H-A, not charter change. Ang kailangan natin, cha-cha, character change. Tungod dini, miuyo na lang sab si Senador Amy nga tanggalon sa record ang mga video presentation. Basta isaad lang sa mga senador nga walay term extension ug madayon ang uabot nga 2028 election.